For today's pakatok mga kakitibs, ketugay na magitawa na pawashing ang atong dagway, out sa dugayan, magpawashing ta. Diri ka na pa dito cleaning ta, kay para mahaba ang dapat mahabwa. Naanan diha ang mga kalapukan, kabugan, ug uban pang mga hugaw nga mananap na nagpuyo aning dagwaya. Ug kay gisakit na matadaring dabita, ano ngayo at time out, uy? Ana sa dayan si Miga. Okay na siya, sir. Ana, yun na siya. Tiis juga, ana. Ana sa dayan pa. Abi ko pag tiis ganda na, Miga. Anong tiis raman? Ana sa dayan siya. Tiis lang, sir. Kaya maragwa mo ko kakita ganda ni mo. Mao ka. Bully siya. Sakit siya. Pero good vibes lang. Pagkahuman sa detailing, gigamitan ni tag-espada sa Star Wars, uy. Diri ka na curious, jud ko. Ana, tenta. Miga, anong gigamitan mo ko ni mo colorless? Kasi pagtuon mo sa akong dagway, kumagko. Ana din siya. Okay na siya, sir. Kapampahugot man sa imong dako na dagway. Panas ka. Ana sa dahin si Miga. Relax lang, sir, ha? Kay hapit na tahuman. Imikos-mekos at tanig maayo imong dagway. Kaya parang nindot kayo og resulta. Wow, legit. Limpyo ha, oy. Hoy, ano man ni? Asa matos Miga? Napaka ni Horantino? Kay mo ko, naloko na.